Ang Biblia nagaawan ka na to, nga angay kang magbuhat sa pagkablat uhamin ka na o paganda sa kaugalion. Diya sa pagbalik sa atong langit nung Amahan. Ang Biblia nagaawan ka na to, nga angay kang magbuhat sa pagkablat uhamin ka lang kung paganda sa kaugalion. Diya sa pagbalik sa atong langit nung Amahan. Diya sa pagbalik sa atong langit nung Amahan.